Mga tanin ninyo, mani. My favorite, yummy. Mani. Yummy? Mani. Money? Ah, kagubkob kayo. Bago ganyan na luto. Perfect sa kabuntagon nga ulan-ulan, magkaon-kaon ng mani. Ah. Kagubkob kayo. Ha, kung kauban ng kaugman niya. Wala. Lapil ako. Sumukan mama. Kaon ni mani. Ako ba nagluto? Kani. Thank you sa nagluto. Magkaon lang si mama. Tumbayad ka na. Jarang sponsor sa mani, oh. Ala! Ang kao nagbalad atong taga-content ni kay naam guys. Ay, pahiloling, ah. Ding. Taro nga na, aritis, Ling. Bali na, bali. Kinsay na imani diha, kay papalit ako. Ako bita. Basta sa kamera ay kung napit na kuha pero sa personal pati gamaya. Tikasan man yung kamera eh. Mangilad. Mangilad ang kamera. Pati na itong datuag, na dakuag na ng ito sa sekon. Manayati man libre. Ampo madato inyong ate. Salamat kid mo nga di mo dili mo ka magulangan kay. Ang mga ate ba mga Butangan na ni mo ahos bek. Nga naman. Money? Hoy. Mura baksan. Uy, pati ni na para papa. Tama niya. Tay panluwa ng mani. Di ka kumukha na niya? Na. Naman na gusto niyo man ng mamon? Mani nga man? Ito ka lang din namatay. Nga wala ndat nila sa way balis. Sorry na. Sorry na. Karon kay dabuas na. Taon pa siya mani. Kana mo na na si Yoyo. Magpabuang-buang, mabuang yun. Maglakaw kay karo ito, si Yoyo. Ang imong kagalingan mo, imong kaistorya. Kaya magtanaw ka sa telefon, naman imong naw. Bye-bye. Thank you for watching. Bye, thank you for watching.